Soon the sun will shine again. Brothers and sisters, good evening, mga kapaglaom. Good evening, viewers from the Facebook and from YouTube. Kumusta ang atong kinabuhi karon? Are we still in the optimum health right now? I hope so, nga kitang tanan naata sa kapiskay sa atong panglawas. Dini kagabihion, mauna ni siyang ikaunom nga gabi'i o last nga gabi'i sa atoang presentation sa Heal Thy Lifestyle or Healthy Lifestyle nga series tungod kay ugma pohon sa adlong Sabado naa sa morning session. Himoon ang ikapito
nga presentation nining Heal Thy Lifestyle. Karong gabi naa na pod sa pinaka importante og exciting nga topic nga atong tun-an karong gabi. Apan sa dili pa na akong ginahangyong tanan nga atong iduko atong ulo alang sa pag-ampo. Dalay gyud na mo Dios. Salamat kayo sa mga gabii nga imong gihatag kanamo. Sa mga maanindot nga mga elemento nga imong gihatag kanamo o Dios. Sa adlaw, sa hangin, sa yuta, sa tubig. O sa tanang mga elemento nga gibuhat nimo sa pito ka adlaw sa Creation Week. Og karong gabi, O Diyos, kami naghangyo usab. Ikaw magpanalangin ka namo. Samtang kami minaw sa imuhang lektura, may tungod sa mayong panglawas. Kami naghangyo, ikaw magpuno ka namo sa balang spirito. Among masabtan, among maaplikar sa among tagsatak sa kakinabuhi. Samtang kami magkinabuhi ni kalibutan, puno sa kalipay sa pagservisyo kanimo og sa publiko. Salamat o Diyos nga ikaw magatubag sa among pag-ampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Ang atong topic ko, karon nga gabi mga higala, sigbo ni siya sa Heal Thy Lifestyle Program sa whole year. Year-round church-based lifestyle modification program nga ang ato ang goal nga every member sa church mahimong health expert. Ang every pastor, may mong health minister. Ang every teacher, may mong health educator. Ang every youth, may mong health champion. O ang every administrator, a health influencer. So, daghan kay mga topics, mga higala, nga ato lang na siya ma-access sa QR code nga inyong makita sa ubos, sa maong tarp. So, kung naabot ang tarp diha sa inyong mga iglesia, palihog, iskan na ang QR code, ana, o makabaton ka sa mga lektura based on health Heal Thy Lifestyle lectures sa tibuok tuig. Karon nga gabi, atong tun-an kaning usa nga importante kabahin sa ato ang kinabuhi. Mabasa kini sa Genesis 3:10. Ngayon diri, and he said, I heard thy voice in the garden and I was afraid because I was naked and I hid myself. Mauning mga pulong ni Adan, ang unang tao sa kalibutan, tungod aning nga panahona, bisan pa digto sila gi-create sa Ginoo sa Harden, sa Garden of Eden, nga walay mga sala, apan niabot ang takna nga nakasala sila. Og first nga reaction mahigala nga sila nakasala, mao ang pagtago. Og first kato nga nahitabo sa ilang kinabuhi nga na-stress sila. Na-stress. Og mao na siya ang topic nato karong gabi. Stress, mga igala. Unsa maning stress? Unsa nato sa pag-cope sa stress? Dili ba ni mawala ang stress ato ang kinabuhi? O kung dili ni siya mawala, unsao man nato ani nga ato ni siyang ma-cope o naay mga pamaagi mahigala unsao nato sa pag-cope sa stress. So karong gabi, naut-unta nga inyo ni siyang lantaon hangtod nga matapos ang atong programa. Ang stress, mao ni siya ang reaksyon sa atong lawas tungod sa demand. O nagkuha ni siya sa body and mind. Resulta ni siya sa tensyon sa ato ang lawas ug sa ato ang utok. Aron nga mapreparar ang ato ang lawas, aron sa pag fight or flight. Duha lang ang reaksyon. Either musukol ta or mudagan ta. The beginning of a number of diseases is not necessarily bad, can be positive or negative. So, ang stress, pwede na siya positive, pwede po siya negative. Ug ato na siyang tan-aon, makadyot karong gabi. Now, naay duha ka klase sa stress. Kaning gitawag og eustress ug ang ikaduha, distress.
ang kaning eustress mao ni siya ang positive stress. Sa diha nga ikaw nakadaog o sa diha nga ikaw gisugot sa imong uyab, kanang sa diha nga nakapasar ka, eustress na mga higala, lipay ka ika ana, pero stress lang gihapon na siya. Kay ngano man naa mang gihapoy epekto sa imong lawas ana, pero positive. Ang distress mga higala mao na siya ang negative effect sa ato ang lawas. No. Kaning stress resulta ni siya sa mga outer stimuli which is noise, crowding, isolation, hunger, danger, infection. So, naapoy gitawag o chronic ongoing threat. No, ongoing highly pressured work, long-term relationship problems, prolonged loneliness, persistent financial worries. Kani siya mga igala, kabahin ni siya sa mga stress. O kana nga stress, mauna siya ang negative nga stress. Now, unsa man ni siya ang mahitabo sa ato ang lawas, o causes ni ini, or makatrigger ni ini sa stress o sa anxiety. Usa ni ana mahigala kanang gituwag og major life changes sa ato ang kinabuhi. Work, relationship difficulties, financial problems, being too busy, children and family, inability to accept uncertainty, pessimism, negative self-talk, and unrealistic expectation. Kanang gitawag nila og perfectionism. Mao na siyang internal. Ang external, mao to kanina akong isigutan. Now, according to Holmes, RA, Life Stress Inventory, ang gitawag na nila o Life Change Unit, LCU, 100 ang gibutang nila kanang death of spouse, kanang mamatian ka. Kanang divorce, 73%. Marital separation, 65%. Kanang jail term, 63%. Death of close family member, 63%. Personal injury or illness, 53%. Marriage, 50%. Fired at work, 47%. Marital reconciliation, 45%. Retirement, 45%. Naapay uban. Change in recreations, 19%. Change in church activities, 19%. Change in social activities, 18%. Loan, kanang mag-loan, 17 na siya. LCU, kanang change in sleeping habits, 16%. LCU, og so forth and on and so forth. Mauna siya mga igala. Now, naapoy mga pagkaon nga maka-stress sa ato. Food stressors. So, sani ana ang sugar, caffeine, alcohol, tea, chocolate. Additives, dairy, milk, butter, cheese. Ano siya sa mga dairy? Dayon, eggs, saturated fats. Now, naapoy mga pagkaon nga maka-kuan. Kanang food supporters ang tawag ni ana, kabaliktaran o opposite sa food stressors, food supporters, makatabang ni sila aron dili ta ma-stress o makakopta sa stress. Isa ni ana, tubig. So kung inom tag tubig, makalessen na sa atong stress. Kanang pagkaon og mga gulay, mga prutas, kauno nimo, banana, tomatoes, oil rich fish, mga isda, no? Kana sila makatabang na sila nga maka-relieve sa atong stress. Okay. So, naay mga risgo sa stress. Ang una ana kanang type A personality. Ato natunan unya unsa man ni ang mga characteristics ni ining type A personality. Ang ikaduha, tigulang, elderly, stress, mga risk factors na sila. Working women, single or married, katrabaho ng mga asawa nato, na divorce or widowed individuals, na anyone experiencing financial strain, particularly long term unemployment, kana sila
risk factors na sila. People who are isolated or lonely, katudeng nag-inusara lang, stressful din na sila. Hmm? People who are targets of racial or sexual discrimination, workplace bullying, people who live in cities, and hired lifestyle, no, mauna siya ang mga kuan kanang risk factors. Now, anhita diri sa personality traits ang type A, which is kuan sila, prone sila sa stress. Unsa man ni ang mga characteristics aning type A person? Mauni siya constant movement, dili makapuyo, impatient, to, dili makapasensya, tense facial expression, sigiling bugot, no? Dayon dissatisfied with position, wants to move up, gusto nga mo saka siyang posisyon. Oh? Stress na siya may gala. Naa siya ay competitive spirit. Hmm? Sige lang og reklamo. Perme. Oh? Ang iyahang tingog, kusog kaayo. Oh? Perme lang siya madunggan kay kusog man kayo iyang tingog. Musulti yun. Response without posing, wa joy hunuhunong sa pagsulti. Oh? Dayon mo interrupt sa kani mga personality ni siya sa type A, no? Ang type B personality, kanini silang mga hilomon, oh? Mga kalmante, relax kaayo, oh, satisfied sa ilang position, dili sila mo likay sila anang mga competition, no? Dayon dili sila magbagulbol, oh, or panalag sila magbugulbol, ay hinay sila og hilomon, o soft-spoken. Dayon, kumusulti sila, gauna-huna. So, listens attentively and responds. Mauni siya ang type B personality. So, asa ka ani mahigala? No? Type A personality ba ka or type B? O? So, mauni siyang illustration sa duha ka type sa personality. O? Ang mga type A personality mo sa kadyo bukid. Ang type B gusto kuan lang sila. Okay lang sila hanga tuas ubos. Oh, sila mo sa ka. So, unana. Now, risgo sa trabaho. Ang usaan ni mga higala kanang dili ka maka say no sa mga responsibilities nga ihatag kanimo. Di ka makahindi. Oh. Unrelenting and unreasonable performance demands. Lack of effective communication and conflict resolution methods among workers and employees. Lack of job security. Night shift work, long hours or both. Kanining mga workers nga naa sila yung mga night shift, no? So risgo na mga higala, no? Too much time spent away from home and family, and then wages not matching levels of responsibility, relational problems, og unhealthy working environment. So, mauni siya ang mga risks at work. Now, in order for us to have this relaxation, kay usama na siya sa mga pamaagi, relaxation treatment, sa katong tao nga stress, mauni siya, stages of stress, GAS, General Adaptation Syndrome. Naay gitawag og alarm stage. So, naa po'y resistance stage o exhaustion stage. So, tuloy siya ka stage. Ang katong exhaustion stage, mauni siyang completely exhausted and drained of all energy. Ang resistance stage, mauni siya try to cope with whatever it is we are confronted with. Now, sa ato ang lawas, naay mga chemicals diha nga involved sa stress. Ang usa ni ana kanang adrenaline. Kaning adrenaline, naa na siya sa kuan, sa ato mo-produce na siya ibabaw sa kidney, no? O kaning adrenaline mugawas ni siya sa panahon nga ma-stress ta. Maugali na siya kay ang adrenaline mauning muhatag kanato og energy. Extra, actually extra energy na.
Bumabantay mo kung naay masunog nga makusgan ta or gigukod ka og halas or iro, di ba kusog kay kamudagan? Tungod na siya sa adrenaline. Ug naanay siya'y mga epekto sa ato ang lawas. Kay ang adrenaline mao na ang mo prepare sa ato ang lawas either to fight or to fly or to layas. Unana mga higala ang kaning adrenaline. So mao ni siya ang role sa adrenaline. Og mao ni nga ang ato ang lawas naa siya extra energy tungod sa adrenaline. Now mao sa ato ang utok usab mao ni siya ang mahitabo. Oh? Pero dili na ako ni explain sa inyo in detail, pero mao ni siya ang daghang mga organs ang actually involved ani sa diha nga ma-activate ang adrenaline, no? Apektuhan ang kidneys, apektuhan ang breast, apektuhan ang ovary, ang testes, ang thyroid, ang skin, ang muscle, ang bone. So mauna ang mga areas nga ma-affected. So unani mga higala, sa panahon nga ma-stress ta, daghan sa ato ang mga lawas, sa ato ang mga organs ang affected. Pero kani siya gibuhat ni sa Ginoo as protection sa atoa, no? Nga makusgan ta, dayon ready ta to fight or to fly or to flight, no? So mao ni apan sa diha nga sige tag stress o kanang gitawag nila chronic stress, muresulta na siya manghigala sa daghang mga sakit. Mao ni siya ang mga sakit. Akong basahon diri, heart disease, strokes, high blood pressure, colitis, irritability, rheumatism, depression, migraines, diabetes, hardening of the arteries, insomnia, fatigue, sex problems, skin diseases, allergies, overeating, asthma, kidney disorders, ulcers, breathing problems, and increased smoking. Mao ni siya ang resulta mahigala kung sigtag stress, no? Now, mental effects ani mental fatigue, oh? Dayon na ay confusion, forgetfulness. Sa diha nga ma-stress ka mahigala, dali na lang ka makalimot o unana, difficulty in decision making, anxiety, panic reaction, frustration, anger, irritability at resentment, depression, low self-worth, lower intellectual functioning and non-productivity. Mao ni siya mahigala kung stress ta perme, no? Sa atong spiritual life usab apektado pod. So naatay low tolerance to discomfort, dali lang ta ma-irritable, naaputay self-doubt, vulnerability to sexual temptation increases. Sa mga lalaki ni siya o sa mga babae nga stress kayo, maupo ng panahon po nga ang tentasyon ana, dali lang ta ma-overcome sa temptation, no? Tungod aning stress, no? Slow or weakened spiritual growth, blame families for their failure, questions about friendships, become suspicious of anything. Dayon, there is a loss of meaning and purpose of life. Dayon, ang uban mo blame sa Ginoo o sa mga problema. Dayon, ang uban mo abandon sa ilang pagtuo, mabakslide, mga higala. Tungod din siya sa prolonged stress. No? So, naay mga social effects usab. Avoiding home and work responsibilities, lack of concern for others, deterioration of relationships, inability to listen to others, overreact to others, alienation, loss of control, quick temper, aggression, increased risk-taking behavior. Kanang risk-taking behavior, ang uban ani, may resulta sa pag-suicide ng ana mga higala. So, daghan pa man ni siya, pero ako lang siyang laktawan, mauni. Unsa man ang mga prevention na atong ang good term ani is unsa man ang mga pamaagi
aron nga makontrol nato ang stress. Oh? Makontrol nato ang stress. Ani, physical, eat a nutritious diet, avoiding stress foods. So gi-mention man to kanina ang mga stress foods, i-avoid to nato. Eat at regular times, drink plenty of water, kaya ang pag-inom ng tubig makatabang na siya to relieve stress. Get enough sleep. Then exercise at least 30 minutes or 3 times a week. Take a warm bath of shower. So another technique to lessen stress is take a walk. So mao na siyang exercise. Then sa prevention sa mental usab, meditation. Kinahanglan mahibal-an nimo imong mga limits, no? Imong kaugalingon. Dayon tan-aw nimo see the brighter side of you. Tan-aw nimo ang mga problema nga kana siya mga oportunidad. Maintain sense of humor. Express your feelings instead of battling them up. So kanang gitawag og kuama na siya ventilation, ay express nimo kung sa imong naa sa imong kaugalingon sa sulod nimo. Do not try to control people or events. Ask yourself, is this my problem? Ana, do something for yourself every day. Take a stand against overscheduling. Don't try to be perfect. And watch your thoughts. O, mau na siya, mga higala. Try to relax. To Jesus Christ, He spent many hours in meditation. Busy man kayo ni Jesus Christ sa pagtudlo, sa pag-ayog mga masakiton, ang uban gali, hangtod na nga mga hapunan na siya, pero sa gabi iana, gameditate siya. He goes to a quiet place and meditate. Meditation and prayer. Mauni siya ang ginahimo ni Jesus Christ. Jesus Christ, mamon na itong example, no? Nga, para makakope ta sa stress sa day-to-day na to, no? Now, another way of coping stress strategies is listening to classical music or religious music. Isa po na siya. Ang makastress mga higala kanang mga rock music, makastress na siya. Labi na sa kanang mga drums, no? So, ang makaparelax sa atoa kanang mga music nga katong mga calm, ilabi na katong mga religious. Tawa. So, usa na siya makarelease sa stress kanang sige tagtawa. Maliban lang kung sige kagtawa si mong kagulingon. Oh, lahi na na. No. Awit. Oh, kana siya mag-awit ta, makarelieve na siya sa stress. No. Dayon talk to someone. Kung naa kay mga problema, kinahanglan imo jud na siyang i-ventilate sa imong friend. Ayaw na siya nga idibdib nimo kung ikaw lang isa kay ngano man. Maka-apekto na sa imong lawas. Find a hobby. Others is magkuhamog mga hobbies, either reading ba, photography, scrapbooking, painting, sports, music, anything that helps your mind to relax, no? So, ang uban, naa sila'y pet. Kaya kanyang mga pet, mga igala, stress relievers na sila. Iring or iro ba? So, take a vacation. Self-massage. Ay, mga massage techniques sa tuang lawas, mga igala, na makatabang na siya. So, na-i-difference sa stress o burnout. Ang stress mahigala, ingon diri, characterized by other over-engagement, pero ang burnout characterized by disengagement. Ang stress emotions are overreactive. Ang burnout na gali ng tao, emotions are blunted na. Produces urgency and hyperactivity. Stress, ang burnt-out produces helplessness and hopelessness. Ang burnt-out actually, mga higala, mauna ni siya ang last stage sa stress. O, kuha na ba siya? Kanang to the point na of breaking out. Mauna na siya, mga higala. Loss of energy, ang stress. Ang isa is loss of motivation, ideas, and hope. Wa na ipag-asa, no? Ang stress leads to anxiety disorders. Ang burnt out leads to
detachment and depression. And then stress, primary damage is physical. Burnt out, primary damage is emotional. Dahil ang stress may kill you prematurely, ang burnout may make life seem not worth living. Hopelessness, a sense of hopelessness. Ang mga instruments gali, na amo yung tendency nga makuha na siya, madaot na. Pero there is, ang presentation na ito karon is reminding us that we can still cope with stress. Sama sa kuan ani, ang mga lalaki, ang mga babae, naa sila yung menopause. Pero ang mga lalaki usab, naa pod, andropause. Mauna sa time sa ilang life diin, naa na sila sa downward road. Downward road. Mauna na siya andropause. No? Na, tungod kay sobra ng stress sa ilang kinabuhi. Oh, ana mga higala. Na yung mga changes na, pero I will not deal with this in detail. Pero sa mga babae, menopause. Sa mga lalaki, andropause na siya. So, unana mga higala. Na yung mga symptoms niini sa menopause, kabalo naman mo mga babae, pero ang naapoy mga symptoms sa andropause, no? Tungod ni siya sa low testosterone level, no? Ang usa diha, decreased fertility, depression, swollen anemia, dayon palpitations, shrunken testes, height loss, fatigue, irritability, memory loss, increased body fat, reduced self-confidence, loss of body hairs, sleep problems, now poor concentration, fewer spontaneous erection, night sweats, reduce muscle bulk and strength, diminished self-drive, sex drive. Mauni siyang sa lalaki. Mga signs of male menopause, no? Now, when to seek help? Kung mas stress na ta mahigala, o to the point nga kuan na, naa na ta sa process of breaking up, we have to seek professional help. Seek professional guidance. Karon mga higala, daghan na kaayo tag mga professionals nga mag-specialize sa mental health, no? So mental health, daghan na ta. Naapod tayo mga Adventist, no? Nga naaapod sila sa mental health. Ang uban psychiatrist, ang uban psychologist, makatabang na sila mahigala. Don't be afraid and don't be shy to turn in ourselves to these experts. Kaya nga naman mahigala. Sa karon, ang mental problems are actually sakit na na siya. Oh, are considered na siya nga sakit. So, we have to seek medical attention. Oh, mga expert attention, experts agtuta sa ilaha mga higala kaya makatabang na sila sa tuwa. Now, mauni siya, when to seek help. Kung maka-feel na ka nga ang stress nimo maka-affect na sa imong health. The when you feel that it will never end. When you are desperate, no? When you feel depressed, sad, tearful, that life is not worth living. When you lose your appetite and find it difficult to sleep. When you are managing your stress level by eating, sleeping, drinking, alcoholic beverages, smoking, or using recreational drugs, you have to seek seek professional help. Have worries, feelings, and thoughts that are difficult to talk about. When you hear voices telling you what to do, kinahanglan na ka mga higala to seek professional help. Abi ninyo, stress, ang stress, di madyo ni siya mawala. But, ingon diri, you can stop the waves, but you can learn to surf. Guwapo kayo, ingon ni John Kabat-Zion. We cannot stop stress, but
We have to learn to surf above the waves, above the stress. Jesus Christ said, ngayon niya sa Matthew 11:28-29, "Come to me, all of you who are weary and burdened." That means, Jesus is saying us that if you are stressed, if we are burdened by the cares of life, He can give us rest. Yeah, I will give you rest. Take my yoke upon you and learn of me, for I am gentle, humble in heart, and you will find rest for your souls. There is Jesus Christ, our God, who can help us in times of need. Ayaw jud himuha mga higala nga mubiya tas Ginoo. Let us go to Him, especially when we are stressed and burnt out. May the Lord God will bless us. Let us pray. Father in heaven, salamat Ginoo sa mensahe karong gabi na gaisgot may tungod sa stress. Dili man ni mawala ang stress Ginoo, apan ikaw makatabang kanamo nga amo ni siyang makontrol, nga we can be like those who can surf above the waves of stress. Pinaagi sa imong tabang o pinaagi sab sa imong guidance sa matag-usa. Panalangini ang tanan nga naminaw ni ini o hinaut unta nga dili lang maayong panglawas amo batnan kundi dili kinabuhi nga walay katapusan. Niyan ang panahon sa imong pagbalik. Salamat o Diyos na ikaw magtubag sa pag-ampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Kalat makamlaga ng iyo.
pangalan ko ang tanang katakos, huwag na ngando'y nga makita ko ang imahe sa Diyos. Tanang bisan sa kinabuhi, kaya tumong niining kalang makamlagan ang iyang kahayag. O gihalad ko ang tanang katakos, o nangando'y nga makita ko ang imahe sa Diyos. Huwag ihalad ko ang tanang katakos, huwag na nando'y nga makita ko ang imahe sa Diyos. Sa panganduy nga makita ko ang imahe sa Diyos.